Oo. Dapat kami sa atong location nga atong gisabutan. Mr. Sir, salamat pinabot ka. Kaso ang gisabutan nga location. Nice to see you again. Daghang salamat. First the voice of Akay. Karong domingo para sa tuwang pag-adto sa barangay Tagan alang sa pag-progress sa yuta sa pamamahan dito. Dara ba inyong mga armas taran? Dara boss. Oh, sige. Abante na ta, atulatan katagan. Attorney Tibor. May. Boss. Andam na mo sa inyong tagsa-tag sa kaulingon diha. Andam na boss. Ang inyong mga bala diha, mga armas, andama lang kay wa ta kabalo sa tuang lakaw ay ni karon. Okay, basin og sa gingon nimo kaniadto may nga naasi tasyo dito nagkamang-kamang nihinay nagsulod na ng yutaa. So wa kita kabalo. Ulan, Rambo. Dili na ko gusto nga itabo pa tong nahitabo nga nakabuhi si Napoleon. Kay og mautraw pa kay ito Rambo. Na, ambot lang, maambot lang yung kunin mo. Di nagyug ko mo hago na ako patay nimo. What yun gid ka? Wa mo ganaya to mo estilo Rambo. Sayang kayo, patay na unta ang anak. Ako yung nakapatay sa amahan. Ako pag yung tayo makapatay sa anak. Mas maayo na Tibor. Kay hindi ako armas po dire dala. Naandam na po na ako ng mga pala ni. Testingan na to be. Mabuto ba? Alam di ba na pulik ng lobby na attorney? Sus, grabe ka lisod yun yung panulong kong datagan. Karon Rambo, kinahanglan Rambo nga di ako gusto nga mautro pa tong na itabo na to sa nagka-enkwentro ta ni Napoleon Rambo ha. Tarunga ginang imuhang kuan karon. May kabalo ko karon nga si Napoleon. Way siguro karon nga mo ato siya sa iyahang yuta sa iyang amahan nga atong giilog. Munang karon Rambo, mandam gi ka. Di ko gusto gyud nga mautro pa gito. May, Boss, kabalo ko nga usa ka sa protector sa kong amahan. Kanya to. So naagid kay mga witik brown ni pod nga mga karate do ni wala, mga moves ni mo nga mga mala probinsyano ang dating. so sa laron boss, basta masakpan pa sa stasyon boss. Sige, dapat dili kita magpapil diyan kinahanglan og unsa magkinaon sa ni kinahanglan nga mga successful niya ang lakaw. Okay? Yes boss. Okay. So samtang magmaniho ta magpadayon ta sa tuwang biyahe, magpa-music ta para nindot ang atuang biyahe. Wala sa kalay boss. Wala ka nang gawin ang buto man. Kanang mo. Abot pa kita. Nanong naguna-unaman mo? Isa may gaingon ninyo nga mag-una mo? Kaya boss kay among gi-secure daan ang agyanan para sigurado ng mga safety ka. Hapit may malubong dito, unya may galay kay naka kuan na mo ni. Kuan mo kung nagtugon yung nga mag-una mo. Ikaw. Anong naguna-unaman mo in taon? Buwa mo yung siguro boss ang imong handa. Ano mo ba? Safety ba? Ay ba niya may mga ambus ba sa dalan? Wala, mas mayo. Sige. Tamang ito nyo biskarga tong ato ang mga
Pan, asa lang baboy lit kay ato na litsonon. Ay paparti-parti karon kay nalipay ko nga na human ra gyud ang ako ang mga pangandoy. Ay na mo. Na karsada. Padulong sa ako ang swimming pool. Waragod pa ng biyo, nindot kay nang tao. Kanang yuta mo na na. Kana? Boss, dutay ka na boss. Kana ka na makita nga bungkod. Suwa po na boss. Ug Apil na sa ay plano boss. Himong ko ang kontraktor GML may kuha ni mo boss. JML Builders. Kana sikat na sila dire sa Buangal ni Norte. Dire na turpita hotlanan na boss kaya na may sapa. Sige. Pasuba din. Ato ang ipa-construct na ni JML Builders. Kung sa to yung kuan, kompleto nga ngalan, JML Builders. Builders and Construction Supply mo to boss. History mas yung lumanog. Mo na siya nagdala ron boss. Ah. Unsa man siya, engineer na architect. Engineer na siya boss. So- Banggitan na siya engineer. Dinabo na siya architect nga banggitan po boss. Kinsa may architect ana niya? Plano to boss. Ako Naka nadongga. ila ka na may Ako nadongga si GR Masyon mo to boss. architect GR Masyon. Oh. Sige, wala problema na. Naramang ka mo kontak ana. So mo agitan kini. Magdiha ginapanong boss. Uy, mao dai na tong agian dai. Dilo ta mo shot ana. Kini, agian sa dato ni. Staring out into the night, trying to hide the pain. Boss. Going to the Sama, okay ra mo to? Uya mo na sakyanan ni boss. Sige lang boss, tingin mo na ito. Ika palit ng patag bago boss. Ano kay asa imuhan doon na mo ay pinaka nato aning Buanga del Norte. Oh, mudagan kay ko gobernador. Torneo Timor. Ato sa tasa ako ang mga tao nga akong nagpalitson ko. Gutom na kay ko. Saon man gyud nga tub kunon man og sapa. Ay. Pero kani akong sapatos kinahanglan ako giniartehan 5 million gani. Rambo. Bala ako. Ayaw mo pag-arte-arte. Wara pumug mga gwapo. Boss, wala na yung itari, wala na yung utanan sa yuta sa kamahan nga 20,000 hectares. Oh, mao na ni boss. Mao na yung plana kaning suba mo kinisad. Dito ta sa pikas. Abo ko ta suba ang plana na ni. Tugod sa yuta sa mga man. Paingon na dito tanan. Toy. Dako gina yung amay, di ba? Amay. Daghan kay kalubihan mo so. So, sakto gini. Akong plano pohon. Wa ko'y makadaog diri. Lansar sa gobernador. Dako tagmahin mo nga kasaba ning lugar. Kining 20,000 hectares pwede na to ni Balhin ang Araneta Coliseum din Ako kayo. So, ang suba dito, kita ito sa Bukid Pod. Mister ba ito bubaw kay boss? Ito pa, kung magbaha-baha na siya, kuha sa kining sa, kuha rin, nagyan mo kining baha rin para sa bato. Nagyan ning baha, bago rin nagyan pa po. Gilang. Kaya baka kubra ta sa tuwang sapi po sa crypto, tuwa ning saminto na ito tanan yung sapato, ibali niya sa yuta dito sa Tagibos. Okay, so padayon siguro sa unahan na si Bansot may kinabot si Bansot, para si Bansot lagi. Oh. Sot! May kinabot ka? Boss. May buntag. Sot! May kinabot ka karon. Nagtawag pagod si Purman ako gabi Purman ang tuloy nga di daw sa kauban din sa tuwang pag ani ta. Then si Engineer Hemias po di po sa kanhil kay naadaw sa ilakaw karong adlaw kauban ang ihang pamilya. Moadto sila sa Davao.
Na, anawa Rambo. Ha, hapit na mahuman ako ang iparikat. Mas maayo. Di na kita makaliso na din. Bali-bali system na din. So, salamat Sot sa imong pag-abot. Wala ni mo gipakya sa kuwang tawag. Naabot ka. Wala problema, boss. Andam na ko itagana akong kinabuhi para lang nimo. Andam na niya akong usil, boss. Ug magkinaon sa manggali dire sa tong nangalakaw karon. Wala yung ganahan ako ni mo Sot. Palaban. Ano ka Sot? Sakay na lang ka dire Sot. Sige boss. Kalipay ko da kay taas kay nga agi. Mga boys, kumusta man? May buntag po. Asa man yung purman? Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world in the 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them wanna get used by you. Some of them wanna abuse you. Some of them want to be abused. Mo na ni dire, boss. Ano ni boss? Ano ni? Ha? Mga ni? Uy, Ano maging balay ng kita mo? kisa man ang sakyan nga puti. Kinsa may tagiana? Boss, wala dili ka balawan ako. Hindi ko malubos, kikikuyog beta boss. Unsa inyo ang una-una? Kinsa kay tagiana sa kinana ni? Ano magbantayan ako ni boss? Ha? Kailangan sa una, boss. Pagpanganda man ni kay di ta magkumpiyansa ani. Kaning sa kinana. Dili ka ni kang tasyon eh. Mga ni dire may? Mo na ning dire pita, boss. Asa to ka? Ano to? Back up. Kumaw din ni ato ang kuanday. Tuwang ka back up. Or maing ugto. Ang gusto, wag. Yor tasyo. Mas maayo akong nakita ron da. Matay urag taas-taas mo agi. Ay, paspatan gini, boss. Kana mo akong ganahan. Kay mga kita na mo inyong mga armas ya. Kinahanglan andam gyud mo. Kabalo ka. Ready ni sir ni boss? Mga boys, okay ra mo mga boys? Kana inyong mga armas mo gina kong ganahan nga daa gina diha primente. Kay wa mo kabalo. Kay ting daghana ra kong kontra. Kamutasin number 1. Akong pinaka-kontra, Napoleon. Maglagot igo ana. Mas maayo gina ako nakita. Yung ani nga tagahan. Nahuman naman ang karsada por, di ba por? Nahuman ang karsada por. Kumana ni Yor? Mana? Ako ang Lamborghini di kag Italy nga 100 million ang kantidad. Maabot na to sunod semana. Ako ang palublubon niya sa pagion ako sa imong nahuman nga kasada. Okay kaya na boss. Para makakita po ni sa imong service. Pero sunod gali nga kaning inyong kasada, inyong limpyohan ni. Mahimo pagali inyong floor wax ni. Floor wax ba? Kay di ko gusto nga yung nanay nga kalat kayo. Okay. Pero kung ganahan nga nakita nako. Sa man kinilaw ni? Launo na boss. Kani akong ganahan nga sudan. Asa man akong gipalitson ron? Boss, dahil lain ko ng mga tao da kuan. Mga migoy. Kumusta man akong gipalitson mga migoy? Okay ra? Okay na boss. Kana mas maayo. Por, sige por. Ako sang subayon ang kasada, padulong sa akong swimming pool. Boss, amo sang tinud-on nga mong trabaho di ari. Wait, palihog tarong anang kuan na. Baso di ana. Out. Doy, dali agluto na. Doy, kinahanglan inibalik na ko padulong ko og tumoy. Kinahanglan luto na, doy ha. Gibos. Ay gutom na kay gyud. Dayon kana kinahanglan na siya butangan na nimo og magic sarap. Kay mo ni siya pakat palami sa litson. Sige boss. Nao kana. Sige. Kinahanglan inibalik ako luto na, doy ha. Gibos. Larambo. Sige mga boys. Tala.
Pwede Rambo, laylay ka. Ay. Ayun loyo kamray mo kaway sa ta. Nakita ninyo ng mga pintura niya? Tara. Ako na tanan. 20 hectares akong lupa na akong giilog sa amahan ni Napoleon. Pohon, 2023 kana inyong nakita diha nga bungtod. Butangan ko ng zipline. Dire na pita butangan ko ng Ferris wheel. Diha nga tampe, mo na akong tukuran diha King Star Hotel. Ayun diha nga portion ako nang tukurag factory sa Cebu. Ina po boss, pagkatakuan ni tani mo rin boss. Legal rin ito. Kuha ni Manny. Ug sa ko ala. Pa-illegal o maligal. Basta ako'y manguha og yuta o unsay akong gusto. Abot gina nako. 20 hectares nga yuta sa amahan ni Napoleon. Usa ni sa nailog nako. Unang padayon ta sa unahan, nagisag ko sa kaadlaw, dili na to ni makaya og suroy ni. Andam lang gid perminti yung mga armas. Ay wa ta kabalo og moabot atong kontra.